Samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, sa ngalan ni Kristo may buntag kanatong tanan. May buntag usa. Siya nuban kanato karon tungod kay siya mismo mingon, haing gani ang duha o tulo nga magkatigom sa kungalan, ana ako sa ilang taliwala. Mga kaigsunan, ang Ginoo nagadapit kanato sa pagpamati siyang pulong o sa pagpampit sa sakramento siyang gugma. Ato siyang daygon tungod siyang dakong kaayo alang kanato. Diha sa pagbunyag namatay kita sa sala ug nahimo kitang bagong mga binuhat. Apat kung kita nakasala, mituo kita nga atong Ginoong Jesucristo sa kanunay nangaliya lang kanato ngadto sa Dios. Karon mangayo kitag pasaylo sa Dios aron mahimong himpit ang kalipay sa atong kasaulugan karong Dominggoha. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyong mga igsoon, kay kalakas ako biyano, sa una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa ang amuyo ako kang Santa Maria Nanay Birhen, sa tanan ang anghel mga santos, o kaninyong mga igsoon, arahin niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Taluyan mo kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan, o pasayloon ang atong mga sala, o daton unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen.
nga imong bugtong anak ilansang sa cross aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila nining misteryo sa cross dinhi sa yuta. Mahimuotang tapos nga modawat sa ganti sa kaluwasan dinhi sa langit. Kini ang gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod. Kinudlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Abaka. Aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan, ang tawo gikabsag pailog samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanoy sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhining kami ngawon? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa kagutom ug sa kauhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya, ang Ginoo mipadala kanila mga bitin nga malala o gipamaak ang mga tawo. Ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa, nagampo si Moises alang sa mga tawo, o giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa, nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, o gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kon ang ipaakag bitin mutanaw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatia lungsod ko, ang akong pagtulunan, ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihi ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya, o nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinumduman sila nga ang Dios mao ang ilang bato ug labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba ug gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing na budhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan, bisan pa niana, sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala, ug wala sila laglaga, sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingang kabubot-on, iya kining gibiyahan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios na Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Inudlo gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayang ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemos, wala ba'y nakasaka sa langit, gawas niya itong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa si Moises dito sa kamingawan, ang bitin nga tumbaga, nga gibutang og tupon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, o tungod nini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog maglingkod. May buntag kanatong tanan. May buntag sa. So karong Domingguha, gisaulog nato ang pista sa pagpasidungog sa balaang cross. Muna nga gikita nato ganina nga naay cross nga natingala bod nga pula ang akong sa medalyon. So siguro usa ka dako kay kapistahan nga diin mo'y sentro nato sa kitang tumutuo nga Kristiyano nga Katoliko nga diin ang cross usahay ikaulaw nato kaniadto. Apan karon kay baluta nga ang cross pinaka-importante sa atong kinabuhi, kay lagi bisan asa ta maabot
Bisag asa ta padulong labi na gyud o mawala na ta sa kalibutan, dako kayong cross nga butang diha sa tagsa nato ka lubnganan. So siguro na ako'y istorya bahin aning cross nga usahay maulaw ta labi na gyud ang pagpanguros. So kana ba dayag kayo nga kung naagi ta sa publiko labi na gyud na sa daghang tao, ang dili man tanan apan realidad kasagaran maulaw gyud pagpanguros usay gagmay na lag-cross ba nga magampo labi na gyud og kanang naa ka sa dako nga kananan. Yan. Akong nakuha, nagsigog ligi, kana bitang pagpangaon. So, ang uban, muduko na lang. Ya, klaro na gayo kay naman sa gisuot nga cross, kung dili ka ng rosaryuhan. So, di na lang siya manguros kay tanon niya, daghang tao, kaulaw ba. Pero mga kaigsunan, dayag kay diha, labi na gyud karon nga gipasidunggan nato ang balaang krus nga diin diha ta gitubos ni Kristo sa atong mga kalapasan. Gani kun atong tawo tan-awon usa kini kadako kang biblikal. Gani mabasa nato diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia chapter 6 atong timan-ani kay usahay mo ni ang wala nato kayo memorize. Galacia 6:14 kadiin nag-ingon, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoong Kristo. Kay pinaagi siyang cross, patay na ang alang sa kalibutan. So, dahil kay biblikal man ini muni nga usahay dili na ta maulaw tungod kay ang cross naagyon. Kay usahay magod sa uban natong dili mo tuo sa cross. Di po na po sila pukso. Kailangan mo ka na pagtuwa pandayag kay diha. Kaya kita mga Katoliko, the sign of cross is very important. Dili lang mayon ta nga makaila sila nga Katoliko ta kay namuros, kundi dako kayo ang pagpasigarbo nato sa cross tungod kay diha si Kristo binansang aron matubos ang atong mga kasalanan. Apan kung atong hunahon kung wala pa ipadala si Kristo o sa kanyang tabo sa kalibutan. Napabakata ka. So unsa ka importante ang cross, mo bitaw na sa Holy Week pagsimba ta sa cross, sa kahoy nga cross diha si Kristo namatay sa cross o diha ko ditubos niya ang itong mga kalapasan. So sakit kayong panglandungon kadi usahay ang cross dihimo na lang na dayan-dayanan o simbol apan nakulay kay kulutan diya sa pagtuo. Subusa mga kaigsunan, ini nga itong pagsaulog garon sa pistahan sa Balaang Cross atong hinumduman ang mga kalisdanan ni Kristo na kita gipaambit sa mga kasakit, mga pagsulay, mga pagbatikos ni Kristo na diha po sa itong kaugalingon na ako ang mga kasakit, mga pagsulay kadi usahay makapahukot nato sa pagbagto. Busa atong himungduman, atong pangalandungan diya sa atong tagsa-tagsa kaugalingon ang cross nagaingon si Kristo kung kinsa katong sunod kanako pasano niya ang cross sa iyang kinabuhi. Busa ng misyon ng ta yung makaangkon sa kinabuhi walay katapusan. Laro kayo sa itong mga pagbasa karon nga mga trial sa itong kinabuhi. Istinata kung asa po ito ba atong pagtuo kaniya. Asa po ito ba atong kalahutay baka ka diya sa mga pagsulay, mga kasakit na itong hiyabuman. Atong hinumduman karon nga si Kristo, si
Jesucristo nagpahimungdom ka nato na sa iyang pag-ingon kung magpasan ta sa krus sa atong kinabuhi. Gaan kung nadaog nato ang krus na atong pagpasan, labi na yun kung musunod ta kaniya. Hinauton ta kanining lumikuha kita usab na malandong sa atong kagalingon unsa ka importante ang cross sa matagos sa kanato. Diya sa pagtagsa-tagsa ka pamilya, usahay makaingon ta nga dunay cross sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Apat, hinumduman nato. I-challenge kita karon. Nga individual ka na magpasan sa atong cross. Alang-alang sa atong kaluwasan. Hinaw, bawta. Palihog manindog, ug atong ipadayagan atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang magkagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Gikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan Maria Magulay, o nahimong tao, tungod kanato, ilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya, namatay o gilubog. Sa katulungan law na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya ang mayayawon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga pinatay. O ang iyang ingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan o sa anak, duman sa amahan o sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa sa Santos Katoliko o Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunya alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga pinatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa makagagahong nga Dios na iyang ibubuk kanato ang espirituhanon nga grasya, ilabi na nining pagsaulog nato karon sa kapistahan sa pagpasidungog sa balaang cross, alang sa atong mga panginahanglan. Mingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan, ilabi na ang mga gitugyanan niini, makabaton unta og lig-on nga pagtuo, alang sa pagpadayon sa pagmantala sa gimbuhaton ni Kristo, ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga lideres sa atong panggamhanan, mapuno unta sa lamdag sa Espiritu Santo, aron maangkon ang matuod nga kaangayan, hustisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang tagsatagsa nato kakatilingban, kinsa gihasol sa kanunay, sa ekonomikanhon o politikanhong suliran, makalahutay unta kini diha sa dakong pagtuo,
nga si Kristo anaa magauban kanunay sa mga nagalawig nga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, duga ang among pagampo. Nga ang matag usa kanato kinsa nagmaluyahon sa pagtuo, makasinati sa grasya sa Dios nga taliwala sa kalisod, sa pagpasan sa atong kaugalingong mga krus, magmalaumon kita nga maangkon nato ang kadaugan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, duga ang among pagampo. Nga ang mga pagampo, intensyon, ug ang pagpasalamat, nga dunggon o kahatagan sa katumanan niini, kung kini nahiiyon sa kabubuton sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, duga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay, nga unta makatagamtang sa walay katapusang kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, duga ang among pagampo. Nga sa hilom, atong iampo ang atong mga personal nga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, duga ang among pagampo. Magkagagahong nga mahal, dungga nga mo mga pagampo, ug liguna ang among pagtuo diha kanimo. Malaumon kami na among maangkon ang imong mga grasya. Kini among gilauman nga madawat pinagi ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Palihog pagliko. Palihog maglulod. Mga kaigsunan ko, simbahon ta natong Ginoong Jesucristo nga niuban kanato dinhi sa Santissimo Sacramento, iyang gitugyan kanato isip sakramento siyang gugma, tibaan sa panagiusaw bugko sa pagmahal. Diyos ang mga mahan, kini mo ang adlaw kanaw sa imong bugtong anak, akong Ginoong Jesucristo, na banhaw gikan sa mga minatay, ug nagdala og kalipay nganhi sa kalibutan. Kini mo ang adlaw kanaw siya nagpakita siyang mga tilunan, ug misulti kanila sa mga pulong sa paglaom ug paghupay, ug nagbilin kanila sa iyang kalinaw.
Kini mong adlaw kano sa siya milingkod uban kanila sa talad kananan, ug nagpaila kanila diha sa pagpikas-pikas sa pan. Busa kita mingon, himayaon ug dahigon ko ikaw o Ginoo. Himayaon ug dahigon ko ikaw o Ginoo. Amahan, hilabihan kadako si mong ugma alang kanamo. Sa mong panagdigong dinhi, bisan layo sa mong parokya, wala nimo kami ikawi sa imong presensya. Wala nimo kami ikawi sa imong gugma. Nagdaig ug nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa ing adlaw, tungod sa pulong sa kalinaw ug sa pan sa kinabuhi. Busa kita mingon, himayaon ug dahigon ko ikaw o Ginoo. pinagi sa gahom sa imong Espiritu Santo, hinaot ang among mga kasing-kasing magdilaab dinhi kanamo. Hinaot nga makahinumdum kami sa gitudlo kanamo sa imong anak diha sa balaang kasulatan. O makaila kami kaniya diya sa labing balaang sakramento sa altar. O busa kita mingon, himayaon ug dahigon ko ikaw o Ginoo. uban sa tong obispo nga si Jose Culen, ug sa tong pura-paroko nga si Father Fred, ug sa simbahan nga lukop sa kalibutan. Nagadaig ug nagpasalamat kami kanimo, Dios among Amahan, pinaagi si mong anak, among Ginoong Hesukristo, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon, pag-ampo kita uban sa pagsalig ngadto sa atong Amahan, pinaagi sa mga puno nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ipakita ang timaan sa pagpanaginig sunay. Yes. Palihog ang lubot. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay magpalawat kanimo, akan imahulog lamang kung maayo.
Kalihog manindog, magampo kita sa mong pagkabuhi sa mong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo, Ginoong Jesucristo, ngay mong agapon nga na si Maya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos, pinagi sa kahoy sa makabuhi nga cross. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.